ato na karon no. I-welcome ang inyong mga maayong ideya o maayong huna-huna nga ika-share sa atong topiko karon ning kahapon na about sa usa ka anak nga adunay mga misulod sa mga bisyo and then unsay role sa atong inahan o isip inahan o sa ang atong responsibilidad sa ilaha. So karon mga ka-feelings ato na pamation kung unsay ikasulti ni Ate Jane or unsay iyang maayong ideya nga ika-share niya about kung ano sa atong mga obligasyon o responsibilidad isip inahan or ginikanan. Yes, Ate Will. So medyo kuanta no, ingon pa na-touch ta kasinatian sa atong letter sender. Tinuod gyud Ate Will nga dako ang impluwensya sa usa ka inahan sa iyang dili lang sa iyang anak Ate Will kundi sa iyang intero nga pamilya. Kay giingon palagi Yes. ilaw ng tahanan. So mao gyud maglamdag. So mao na gingon nato no nga dili gyud lalim mosulod sa kinabuhi nga minyo kung dili lang physically, dili lang financially, dili lang emotionally, pero dapat morally prepared pod ta, morally ready pod ta kay mao na giingon lagi no nga magkaunsa-unsa ka lisod or kasakit ang pagsulay sa kinabuhi kung magpabilin nga na ay maglig-on sa sulod sa panimalay no mahugno man ang amahan masalaag man ang mga anak pero kung naa ang inahan nga magpabilin nga naglig-on o padayon nga magiya sigurado gyud Ate Will nga magkaunsa-unsa man ang mga dalan nga giagian mahibalik og mahibalik yun ta sa ingon pa sakto nga dalan og syempre dinha nga mga time sa atong pagkasalaag naatay makuano naatay makutlo naatay makuha nga mga pagtulunan og ma-realize nato nga kadto di mga panahon nga padayon ta nga ingon pa ah, siguro sa ato isip mga anak makaingon ta padayon ta sige ta giyaw-yawan sige ta gikasab-an kadto nga mga time during lagi ana init pa ang atong mga buot sa kung unsay gusto nato nga gibawal sa ato ang atong take ana sa mga pagmaymay sa atong inahan sa atong mga ginikanan is pagyaw-yaw ra na pangasaba pero kana nga mga time usa na sa mga pamaagi nila para iparealize ipahigmata sa imuha unta nga Yes, dili tinungod sakto yun ng na Ate imong Jean. gibuhat. Pero kita ra ba sa edad nato, no? Kanang medyo bata-bata pa ta, Jean. Murag ka nang maglagot ta, kanang ang atong talinga, murag ka nang Mubagting. bagting kung Mm-mm. makadungog ta sa sulti sa atong inahan, no? Yaw-yaw nga. Murag di kita gusto mamati. Naay mga ingana gyud nga mga panghitabo sulod sa panimalay no. Posible nga mga gagmay pa ang mga bata or posible po didto na sa kanang nang dagko na hinuon nga ingon pa all of a sudden pinakalit lang nga ang imong expectation kay tarong sa mga gagmay pa unya pagkadako imong expectation is mamahimo na nimo nga katimbang or mga kauban na nimo sa ingon pa pagpadayon sa pagatubang sa mga pagsulay or mga hagit sa kinabuhi nahimo na hinuong duga nga palasanon so naay mga ginikanan labi na sa mga inahan nga maka-surrender or ang uban sakit man na ingon pa sakit man hisgutan pero naagyo iban Ate Will nga dili makapabilin nga lig-on naagyo iban nga instead nga bawion or unsa ba isalbar ang pamilya ang uban is di na makaya nga i-handle musibat na lang pod no muraga mo iktad na lang pod sila sa ilang Yes, kuan sa Ate ilang Jean. mga No? Murag obligasyon. sakit kaayo sakit kaayo nato pamation nga inaana ang panghitabo. Pero supposed to be unta si ang kanang magmalig unta no nga Yes. strong ang atong kanang panindigan ba nga bisan wala nay atong partner or wala nay kung magpabilin gihapon ta nga kanang atong lantawon ang ugma sa atong mga anak. Mao gyud kay wala gyoy lain nga ingon pa mugiya or mo kuano mulamdag sa atong kaugalingon pamilya kundi kita pod sakop sa entero pamilya labi na gyud ang inahan kay
siguro ambot lang ka ha if observed ba ni sa uban nga mga kabatan-unan din ha og sa uban nga mga ginikanan labi na sa mga inahan no, pero lain gyud kung buot nimo hunaon kung buot nimo gyud nga obserbaran, lain gyud ang impact sa kanang kinasing-kasing nga pag-atiman og pagmaymay sa mga inahan labi na kung kanang tinuod buot og kanang kinasing-kasing gyud Ate Will ba kanang ma-feel gyud nimo nga bisan pa man sa mga pagpabugat nato, bisan pa man sa mga pagpasaway nato, man naging lagi ino nga unconditional love sa usa ka ginikanan. Yes. Ginikanan pod nga Mm-mm. ginikanan inahan pod nga responsable kay naapoy mga inahan lagi nga mao lagi na atong giingon no nga kinahanglan og mosulod ta sa lain nga obligasyon sa kinabuhi, sa lain nga chapter sa atong kinabuhi. Kinahanglan ready ta sa tanan-tanan nga aspeto kay dili man lang sa ingon pa mga kalipay gyud ang kinabuhi no, naamang gyud mga pagsulay og mga kuan kapaitan. So kinahanglan nga makat-unta nga mag-obserbar sa ingon pa mga ahead sa atoa kana bang magsud-ong ka nga idol ni siya no, kay bisig ing ana siya, mga anak niya ingana kana bang nga normal ra nga pagchika-chika or sa baka naagi hapon kay makutlo nga mga ideya or mga pamaagi nga giunsa niya pag-survive ang mga challenges sa ilang kinabuhi isip magpamilya og lami pamation, lami paminawon mga ka-feelings nga bisan pa man og halos daghan na ikaw pod sa imong kaugalingon ani talikod na sa paglaom nga kaya pa nimo nga magbalik kung naagi usa nga magpabilin nga nagsalig sa imo labi na kung makuanan mahibal-an nimo or masayran nimo nga imog yung inahan ang nagpabilin pa nga nisalig pa na apay pagtuo nga kaya pa nimo madala ang tanan ug padayon gihapon sa mga paggiya sa atoa. Di na to mabantayan no nga naapag yun ay posibilidad og syempre inubanan pud na sa atong mga pangamuyo sa atong mga Yes, di pagpanata gina- sa atong Di amahan. gina nato biyaan Ate Jean nga bisan kuan ka no, bisan na ni feel ka og weak basta naa ka nagampo sa Dios mo Mm. na nga naagwi kuan blessings. Maog yun. Mm-mm. So mo na atong kuan mo na atong hunaon nga ang kita isip inahan di gid nato iwasan or di nato talikdan ang atong role as a mother. Mm-mm. Kay dako kay tang kabahinan sa mga kaugmaon sa atong mga anak. Kay kung kita inahan nga kanang mapabaya bitaw Ate Jane. So diha po nato makita sa atong mga anak kung unsa ang Maog yun. atong nahimo, kung unsa ang atong nahatag sa ilaha kay mo man nagiingon nga ikaw role model, so makita po sa mga anak kung unsa imong gibuhat sa Mm-mm. ilaha. So mosong balik, di ba? Murag kung unsa imong natano mo na Sundon. Sundon man to nila kung unsa yes. ilang nasudong. Mm-mm. So ang akong ikadugang Ate Jen kay medyo murag natatsab ko sa kaagi sa atong letter sender karon no, nga ni fight gid siya bisan na hagbong murag nahagpa siya kadali apan Yes. nibalik siya og tindog ug nagpasalamat siya sa ing inahan nga wala siya biyae. Mm-mm. Bisag kanang makakatawa ko Ate Jane kay kana bitawng panultiyon nga bahalag magkaon kag balas di ko motabang nimo. Yes. Kanang pa-challenge to. Yes, no? oo, Di ba? mao na ang ginikanan. Yes, ka bisag ka ikaw po nga nakadungog nga anak, medyo mahiubos ka. Mahiubos, Oo, nga masakitan maalarma ka. Oo, manghano naka inaanto man to si mama kang ngilad og batasan. Mhm. Mo ana dayon ka nga anak nga pagkabati bagbatasan na nga ko inahan, di ba? Mo ana gyud. Pagkawala bay kalo. Yes, way kasing-kasing nga inahan man unta. Pero isa na gang gihimo isip sa inahan nato no. Isa na kay aron mo tindog ta. Mhm. Aron maning kamot ta. Kay kung dili ta hataga, dili ta i-challenge, murag magpabaya man sa bang anak Yes, Ate Jane, di ba? oo. Magsalig. Magsalig at Mm-mm. will og makadepende permente. So mo na dili maayo nga buhaton sa usa ka anak nga magpermi lang pud ta og kanang salig no magnganga ka permi kung hatagan kasi imong ginikanan. So dili man na siya maayo kay ang maayo lang kung permanente og kung maayo og lawas ang atong mga Maog yun. ginikanan. Kung moabot ang panahon nga
kanang naay mga trials, mga sakit, di ba? Kay front, di karon nga panahon, pronta sa sakit. Mm. Oo, so kinahanglan mo tindog tag-ato mga anak, maningkamot ta Mao. para pud sa atong future. So tan-awa sa atong letter sender karon nga naningkamot siya og balik na eskwela siya og balik nga kung ano di na human siya, so nakatrabaho na siya karon, so mapasalamaton na siya kay na-plaster na ang iyang kinabuhi tungod sa pagiya sa iyang inahan. Kay kung inahan pa to Ate Jane nga walang paki, di ba? Naman po yung mga di man tanan na manggi inahan pod nga kanang mo kuan bitaw sa buhat sa bana, murag motumpang, so Mm-mm. pareha na sila duha. So ang makaluluoy gyud ang mga anak. Mao gyud. So mo na atong lantaw no kay kita ang isip inahan gyud dako kita kaayog role sa atong pamilya. So unsa ko ni role sa usa ka inahan ngadto sa pamilya Ate Jane? So number 1 is kung ano niingon diri nga ang role nato sa atong mga anak is a manager for the family. So kung wala na kay bana or wala na sila amahan, so ikaw na ang mahimo Mubarog. mubarog o ikaw na ang magpakaamahan o inahan, double na ang duha o imong obligasyon. So number 2 mion being a teacher for your children. So ikaw gyud inahan ang mamahimong magtutudlo, unang magtutudlo, di ba? Mayon nga the first teacher of the child is kuan gyud ko no, ang Their mama mother. o mother. So number 3 world's best shape. So di ba kanang malipay man gyud ang atong anak kung kita kanang magpailalom bitaw sa pag kanang prepare og mga unsa gikinahanglan sa mga anak. Labi na pagkaon Ate Jane mo. Anak mo request gyud imong mga anak. Ay si Mama Ray muluto kay lami, Lami, di ba? Oo, yes. atik-atik pero medyo ikaw pud inahan bisag gikapoy ka, muluto ka, mopakaon ka kay murag imong isip malipay sab ka nga giday, di ba? Na-appreciate, oo. Na-appreciate ang imong gibuhat. So, number 4, household nurse. So, ayaw kalimti mga inahan nga ato yung kung ano ati manon ang atong mga anak labi na gyud unay balatian. No kay murag ma-feel gyud nimo gilove gyud ka sa imong mama kung na kuan bitaw kay ako nang na-feel Ate Jane nga tungod lagi sa kadaghan namo murag dili na mi ma-attend sa Di na among mahatagan og inahan. attention tanan. Yes, o di na nagbation murag kanang wala ni time ang imong inahan katungod sa kadaghan ninyo daghan pang ati manonon sa balay trabaho na ma-compare dayon nako nga uy katong nagpuyo ko sa akong auntie may paman ako nang ma-compare nga may paman ang akong auntie kay mahatag paman sa ako kanang gi-regular ka ba kung nakagibati di ba? So in ana ma-compare nimo so dako daig kalainan gyud nga kinahanglan kita ang isip anak nagkinahanglan kita og pag-care sa atong inahan. Di man tagsara man tamingon nga tagsara may goy amahan nga kung ano kanang magpailalom Hands-on, oo. hands-on sa mga anak. So mostly gyud dako responsibilidad ang inahan. Then last financial controller. Uy, inaana. So, di ba? Budget officer. Yun, oo. Yes. So, ikaw inaan kung imo ayohon pag-manage ang inyong ang imong financial kanang financial stat inyong mga kanang mga pagkinahanglanon kung ikaw na kay kwarta gi kuan sa imong bana gi sa kana na Ate Jane gi hatag Intrigo. o gi-intrigo. So imo nang ayuhon og budget kay para mo paigo kay kung magpatuyang ta sa atong gusto kalami ra ba Ate Jane mo atong mall mahurot to so wala na kaunon sa sunod nga mga adlaw so diha mo na atong role isip inahan sa atong pamilya. So mga karon mga ka-feeling sa ato nabasahon ang atong napiling quotes for the day gikan sa sulat ni Baltasar Gracian gikan sa Forbes quotes for a good guidance. So nag-ingon diri when you counsel someone, you should appear to be reminding him of something he had forgotten, not of the lights he was unable to see. Ayun. So, para pod ni no sa uban nga mga ginikanan din ha ang kanang medyo sige na lang og pang-blame or sige na lang tan-aw sa kung unsa man ang nabuhat nga mga ingon pa kalapasan or mga kasaypanan sa atong mga sakop sa atong mga anak kay maunay gingon no nga
Ang pagka-concern dili sa pamaagi nga ang matag istorya nimo is mahimo ng alingugmog sa paminaw sa namati no. Kung concern ta kinahanglan nga maipaabot nato sa ilaha nga ang atong tambag, ang atong mga pulong is para sa ilang kaayuhan, dili para makahatag sa ilaha og kairita. Kay mao nagingon nga kung mahilig mo no nga magsubaybay sa noon time show na atay na kuanan din ano nga lain ang concern sa kanang nahimo na ta nga nagger or nahimo na ta nga kanang mabuot-buoton nga kung unsay gusto nato, kung unsay gibuhian nato nga istorya, gusto nato nga mao'y matuman. Lain na no, lain ang concern, lain ang pagka ingon pa diktador. So panahon nga magtambag ta or kinahanglan nato nga mumaymay ipaabot nato sa ila sa pamaagi nga kaya or dali nila i-absorb para ingon pa maggiyahan gyud sila sa kung unsay gusto nato nga igiya sa ilaha. Yes, correct. Ug karon ato ipadayon ang pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. Gikan sa sulat ni Matthew 14:13 na nag-ingon, when Jesus heard of it, he departed thence by ship into a desert place apart, and when the people had heard thereof, they followed him on foot out of the cities. So, mga ka-feelings, ang balaang kasulatan nagsulti ka nato nga ang Dios maayo gyud sa tanan niyang mga anak. So siya naghatag nato sa tanan natong mga panginahanglanon adlaw-adlaw. Ug dili daw ta angayang mabalaka sa atong mga kawadon kay mismo gani ang langgam nga naglupad-lupad ra. Nabuhi gani sila sa kahanginan kita pa ka nga tawo nga pinangga sa Dios. Wala naman kita igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hantod na lang ug mang adlaw ug ban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.